Hi guys! A day in my life as a senior high school student kabisayang vlogger. Ano, tara? So for today's video guys, kay mga ligo day mi og swimming pool. So since hapit na ang klase mo to nag-summer na lang jud mi kay dili man jud mi kaadto og lain island kay wala jud tay kwarta mao dinhin na lang jud ta sa Ormoc. Amo day gipilian ang agalon or ang sabihin niya mo to ang sabihin na lang jud amo gipili kay duol ra pod. Although mas makatibid mi sa agalon layo man pod nya pagkahuman kay basin magabian mi mo to didto na lang jud mi sa Ormoc ra jud nga kanama aputra sa Ormoc. Unya wala ganinay tarong amo ang sabot guys kay abi na mo dili jud mi madayon kay ang panahon lagi kay dili maayo. Unya wala pud mga kisaw so nang lakaw day may anak kay mga alas 2 lang yin abot mi alas 3 na. Unya mo to pag-abot na mo pagsud na mo kay nagkuan day mi dito nang ingon day mi nga mo pull me nya mo to nagbayad day mi nya pagkahuman kay the accident happen. Wala pa gani mi kagaw sa labi naka problema nako kay kanang ang bracelet kay murag kanang insurance nga kanang sign good kay ako na lock nya mo to wala na lang ko nagamit kay nalock man dili naman maabli. Amo untay adto sa labi mangutan namin nga kanang pwede ba magpailis yang wala na lang ka busy kay sila guys nya mauwaw pud ta guys. So dira guys kay uwan pa day jud dili pa jud siya like completely nga clear ang sky nya pagkahuman kay nagkaon-kaon lang mi dira. So by the way guys amora na gitawag ko ang pagkaon kay bawal bayaday pero dili na pagkaon nga bongga-bongga ha mga kanang good chips like that. Unya pagtuwang day sa uwan guys kay dili man jud siya uwan kaayo nga kanang taligsik lang gud guys kay pagkahuman ato kay nag-ilis dayon mi nangita mi sa CR nya pagkahuman kay perting layo apod sa CR mo to nagtagsa-tagsa mig adto kay para nay magbantay sa mo gamit. Amo ra gibutang amo gamit dito sa kanang murag bangko dito gud sa dool sa swimming pool para makita ra pud namo para dool ra pud. Pagkahuman din na mag-ilis guys kay nagpicture pa mi guys tugay kay sa mi nahuman dito pila ka oras pa mi picture nya pagkahuman mo to nangaligan na mi pagkahuman. Makita jud sa ako ang camera nga dili jud maayo ang horns niya go ra paghapon ang outing. Unya dira guys nagabian na mi nagsimsam na lang day mi guys kay para sulit jud mo ang paglakaw and amo ang entrance kay 250 ba ya. Unya nindot sa sabin guys kay hilom kay siya natahimik ang paligid. Char so ang mga bata ra day daghan kay tanan guys dito pero dito ra sa kanang mabaw mo daghan dito pero sa amo aside kay dili kay daghan kay kanang lawman. Unya mo to guys kay pagka 6:30 kay nang ilis na mi nagtagsa-tagsa na mi dito kasi adto sa CR nya pagkahuman kay nagandam na mi para mulakaw. So by the way guys nindot kay sa na sunset dito guys nya pagkahuman kay wala na ako na adire guys kay dili mo gana. After so many years guys kay mo nabalik na jud mi sasabin guys ato pa din 2019 na mo last anhian mo datlod to ang first pud namo. Unya pagkahuman na guys kay ni adto na mi sa gawas nya pagkahuman nagatang og tricycle padung sa terminal nya pagkahuman kay ni diretso na mi pauwi sa Joyka. So ako na gibalik ako sa nina kay wala na ko sa nina nakalimot ko wala man di ko nagdaog pang pauli. Uy, may ganin ay sa nina nga wala na ko labas. So mo to guys sorry sa late upload ng kanib nga vlog. Mora to guys hanggang sa muli.